Arimen Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Cheche. Ginaingon, mahal ta ka. Apan ako'y mahimo. Ikaw man ang gusto nga magpalayo sa akong kinabuhi. Ako na lang dawaton. Huwag kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimo. May kalimtan. May dugo na sab nga miaga sa ako. Diyos ko, naguhaan na sa tingali ko. Patrick! Dong! Oh, Dong! ano ka? Luto kong soda Andres kusina. Dali sa Dong! Dali na yun! Ha? Oh, sige, naanak ko. Patrick! Kung ano hindi kayo dahil sumpa, ano ba ka? Nakunsalisan ka? Oh, kumusta naman pamati ni mo si Mulawas, ha? Okay raman, Dong. Pero, nakasiguro kong nakuhaan na sab ko. Dadon, tetikas doktor, di man siya ka. Mahadlo ka nga, basig may lain kang sakit nga gidada. Unya na langit ko magpadak, Doktor Dong. Kung doon ako'y sakit nga mabatyagan sa kong lawas pa. Pero raman. Pero sama niya sa miagi, Dong. Nakuhaan na sa tingali ko. Masari pagtuon ako, day. Paita, eh. Gusto na kayo kung makakita tawag anak ko, eh. O, bitaw. Ay nalang padag, Doktor, oy. Wa raman gud ka kay gipamating sakit sa lawas, God. Wa raman hinuon, ma. O, edi ayun na lang. Kinirabang mga doktor, no, usahay. Magpatakara na sila resita, oy. Gasto pas tambal nga way gamit sa lawas. Unya, mobayad kapag yun nila sa laing serbisyo. Hasol kayo na, uy. Parehas na yung tingali ni sa unang hikayon, mga. Nga nang mapdos ko niya, nakuha. Ahay. Nagtuo ko mga us-us git ko og matris. Ang bata nga dugo pa sa akong sabakan. Mugawas na dayon og makuha. Oh, pwede sab nga kana ang hinungdan. Pero, doon na pa'y lain, oy. Lain nga posibleng hinungdan, gawas anang us-us kag matris. Unsa man, ma? Basig buayahon nas Patrick nga imong bana. Ha? Unsa nang buayahon, ma? Ay, sus, kana kung buayahon, good. Mamang ko na'y sultis kara ang tao, good sa una. Nga basta doon na'y buayahon nga asawa o bana baka ha, dili gyud na makaanak. Kung mo mabdos ang asawa, makuhaan, gyud. Unya, kung pananglit, dili ang akong banang buayahon. Oh, maunay pagaingnon nga, ikaw, Chiche, ikaw ang buayahon. Ma?
Mo ba, Patrick? Oh, mao kay pa. Bida. Doon na kauban ako trabaho nga dagal nga Unya, sa magitan ni sulti ko nimo pa kay di man ni maayo. Nakagusto nako. Sa sayo siyang minyo ko. Sugot ko na siya, muyab ko niya. Uy, unya. Panguyaban ako siya pa. Gusto lagi taon ko makitag anak. Ay, pastilan mo. Pagkabuutan na ba si mong asawa ng imong budian? Iday, ibaw ko ba? Dako kani sa akong nanunaan. Tambagan akong Padre Josué kadurnaan eh. Pero, gusto kong makaanak. Busa, mga bitki ko. Pahala ng maimperno. Ay, amping nang ha. Nga dili ka masakpan si mong asawa. Pag amping taon si mga lihok. Muray gidangat. Hilom diyang nangabit ang imong bana. O sa diyang namabdos ang iyang kabit, nagtaban silang duha. Uma, ako gindi ang danay apan. Kinakapamaptos ba siya? Ay, di na maayong iyang gibuhat, oy. Kung matuol siya nga nahigugma nimo, dili kanya biyaan. Anak naman kayang tuyo sa maong babae. Mas may pagmamatay na lang ko, ma. Mas may pagmamatay na lang ko. Chi. Ngano gutang magpakamatay man ka. Kada kung sain taon anang maghikog, day. Dili ka, ana, ha? Di ba yung tamasod, anas langit, day. Pero nga kung ba na, iya kong gibiyaan, ma. Dili pa ka namang katapusan si mong kalibutan. Dahil chichi. Uy, Dong Roger, di ka di ay Dong. Roger! Kaya kay nakaago biya ni mong bana. Dili siya tinuod nga nagmahal nimo. Ako, chichi. Ako tinuod nagmahal nimo. Kung ako pa yung isugot nimo, kita nakasal. Okay ra ka nga. Dili ta makaanak. Ikaw ang importante alang ka nako. Chichi. Roger. Pastilan. May pag si Roger to ang imong gisugot na sa una. Kay okay raman din niya nga dili mo makaanak. Sino rin? Patabangan siya mong mama. Sugtan ako. Dahil chichi. Kay mahalon upang kaon ko ikaw dahil bahala dili ta makaanak. Roger. Unsa? Karon nga uyab na mos, Roger. Gusto siya nga ato ka na mo tipo niya sa ilang bahay? Uma, mabiya ko ining bahay ni Patrick, ma. Aron hingpit ko siyang malimtan. Magpalayo ko ining bayang mga gitukod niya para namo. Oh, nalasik eh. Ay, di lang ko mo agdin ninyo, day. Nga anhin mo po yung uban na to. Kay, lisod sad kayo. Unya unsa man. Kanusakan man maadtos ila, ha? Karon dayon, ma. Hipuson ko ang tanan akong mga butang. Ug dadon ako dito sa ila ni Roger. Ug dito sa ilang bahay. Ato na ko itukyan niya nga akong lawas. Oh, unsa gudi ay. Wa pa din mo matugyan imong lawas niya. Wa pa din nahitabo ninyo duha. Wa pa maui. Adto na ko dito itukyan niyang akong lawas, ma, sa ilang bahay. Wa man po siya magdali. Pagkabuutan, baya ni Roger. Uy, may sakyanan man nga may hunong sa gawas, nak. Kang Roger na kinasakyanan, ma. Mutabang ba siya hakot na ako sa mga butang. Apilo na lang nako ning gamay nga ref, ma. Ako may nagpalitan na. Busa, dadon ko na sa akong pagbiya ining baya. Ipanghakot ti Chichi ang tanan niyang butang sa among bahay pa. Kay human kuno sila nagkaoyab si Roger. Ibali na sila. Nag-live-in na yun. Ikaw, unsa may yung plano? Kauyab yun siya. Kauyab sila sa Roger da. Dako, man kayo nagustos by Roger sa kong asawa, taon sa una pa man na. O niya, ikaw? Unsa man? Huwag ka na ba'y plano nga makigbalik pa sa imong asawa? Ma,
Pa, kuan ba, may anak na taon, mi? Isod kayo. Akong kabit ug ako na ni anak. Puso ati may mubuhian ko pa siya. Bahala na akong asawa magkitipo ng lain. Managit kog shower. Presko nang pamati na ko sa kong lawas. Ug si Roger, nagpaabot na nako sa mong kwarto. Iyan ako na kong gamiton. Buutan gid siya. Ug okay ra niya nga dili ko makaanak. Basta si Roger, siya nang ipuli ko sa akong bana. Ako na ni. Love kay ko ni. Alam ni mong gagil ka pa. Cute ani eh. Baal na cute kayo. Kaya mo may patang lagi, anak ko. Lagi. Mas nangit ka ni sa kong asawa. Ikaw siya. Mas lamig ka pang madagdilig ka sa akong anak. Kumot. Pagunitis ako. Ani. Kuboron na akong brief ha. Roger, katakuan ang imo. Kinilami. Wow, katas kini. Di mahakom sa kupad. Hakan pa di Ikaw ano sa ako pinapi. May plaster ko kita. Sige na. Ay, naluyagit ko ito kay kayo nas ibuhat ni Roger na ako. Og happy kay ko ubad niya. Kay bisag wa may makaanak, gihigop mo kipangga ko niya pag-ayo.